Ozamis Free Hospitalization Program dakong tabang sa mga Ozamisnon pag-atubang sa medikal nga panginahanglan. Kapin sa 150,000 pesos nga hospital bill sa asawang naoperahan, gi-zero si Angela Mequerante. Alang sa report. Dili kalimod nga Sanso Ozamis Free Hospitalization Program usa kada kuntabang sa mga Ozamisnon ilabi na sa pinansyal nga aspeto sa ilang medikal nga panginahanglanon nga naghatag kanila og kahupayan nga dili na sila magproblema og magpangita sa pagbayad sa ilang mga hospital bill tungod kay nasayod sila nga adunay mga lideres ug ingon man mga programa nga gilatag alang kanila nga andam sa kanunay nga motabang og mag-uban kanila sa panahon sa kakulangon. Usa sa nakabiripesyo ni ini nga programa ang 55 anyos nga si Tatay Rete Marcina Oro lumulupyo sa Porok 3 Barangay Manacao, Ozamis City nga midangop sa buhatan sa Asenso Ozamis Administration aron mangayo og pinansyal nga tabang alang sa excess bill sa iyang asawa nga si Nanay Juvie Balatero Oro, 52 anyos, human kini ma-admit niadtong Enero 2, 2025 sa Misamis University Medical Center kun MUMC tungod sa sakit nga peritonitis o impeksyon sa sapin sa sulod nga bahin sa tiyan ni ini nga nagkinahanglan og operasyon og dinalian nga mga medikal nga pag-atiman. Ako niani ko diri sa Asenso Ozamis tungod sa nga nanginahanglan ko bayad sa excess akong bayad sa akong asawa nga hospital sa MMC. Gallstone o nang appendicitis, gi-opera kanang duha gidungan gina sila og opera. Sumala pa ni Tatay Ray, usa lamang siya ka mag-uuma og bipat sa ilang barangay samtang ang iyang asawa usa ka housewife nga nagatiman sa ilang apo. Ug tungod sa operasyon ni Nanay Juvie, naglisod si Tatay Ray sa pagpangita og ikabayad alang sa ilang hospital bill nga nagkantidad og 156,307 pesos og 87 centavos. Busa midangop siya sa buhatan sa Asenso Ozamis Administration ug wala magduwa-duwa sa pagpangayo og pinansyal nga tabang. Ang excess na mo dako-dako gyud sir, 156,000 o wa ko kalimot basta naana gyud na sir, dako gyud kayo iya gi kompleto gi zero gyud ba among bayron dito sa ospital. Kalipay ug pasalamat ang gibati ni Tatay Ray tungod sa pagkamugna sa maong programa nga naghatag og dakong tabang sa mga Ozamisnon sama kaniya nga mag-uumalang ang panginabuhian. Dako kay kong kalipay sir, dako kong pasalamat nga namugna ning Asenso Ozamis kay nakatabang gyud sa mga kabos labi nako nga usa ka farmer lamang. Pasalamat ang ipaabot ni Tatay Ray ngadto sa tulo ka haligi sa probinsya nga padayong nanalipod sa kahimtang sa panglawas ug kahimsog pinaagi sa pinansyal nga tabang ngadto sa katawhan uban sa lig-on nga pagpanguna ni Governor Henry S. Waminal uban usab sa suporta ni Congressman Nando Waminal ug ingon man sa lig-on nga pagsiguro ni Mayor Attorney Henry N.D.F. Waminal Jr. nga ang matag Ozamisnon makangkon og gustong medikal nga atensyon. Dugang pangsaysay ni Tatay Ray nga kini ang ikaduhang higayon niya nga nakabenipisyo sa maong programa, din sa unang higayon nakabenipisyo usab siya ni ini sa dihang na hospital ang iyang amahan ug mikabat sa kapin usa ka gatos kalibo ang ilang hospital bill. Pasalamat po ko ni una sa tanan ni Governor Henry Waminal, ni Congressman Ando Waminal ug ni Mayor Inde Waminal Jr. Dako kay natabang kay dili lang pirmero ni sir, ikaduha na nako ning kaduha na namang pangayo. Primero akong papa atong yagin tuig ni excess po meg 100 kapin. Mo nang dako gyud pasalamat nga namugna ning Asenso Ozamis. Salamat kay sa tanan ni sa tanang mga nagdumala sa Asenso Ozamis. Ang Asenso Ozamis Free Hospitalization Program usa ka dakong tabang alang sa mga Ozamisnon nga walay igong ikabayad sa ilang hospital bills nga naghatag kanila og kahupayan nga sila dili na magproblema sa pinansyal. Kini namugna pinaagi sa pagtinabangay, kooperasyon ug kakugi sa mga lideres sa syudad ug ingon man sa probinsya sa Misamis Occidental. Alang sa Ozamis Today, ako si Angela Mequerante. Salamat, Mel. Ang Ozamis Today hatod kanato ing serbisyo publiko sa Asenso Ozamis Administration pinaagi sa Asenso Ozamis News Channel ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Henry Indy F. Waminal Jr.